Mga kigsunan, maibuntag sa tanan, aniya nasab kita sugod sa hisgot sa mga pulong sa Dios nga nasulat sa Biblia kung balaan kasulatan. Nung kini mga kigsunan ang kahigayonan nato nga samtang aniya pata buhi pata ni kalbutana atong tingwaon gayod kun unsa gayod ang kamatuoran nga nasulat sa Biblia. Ang buntag sa tanan mga kasunan og salamat sa Ginoo ni kahigayonan karon na kita magpadayon na sa pagkigabitay sa mga pulong sa Dios nining tatna karon. Salamat sa matug sa kanato, salamat sa kahigayonan nga gihatag sa Ginoo kanato. O masugod na pud ta mga kigsunan. Ang atong tema karon atong paghisgutan kining pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa Biblia kung imong tun-an o gitudlo sa mga Bible school, kining pagbalik ni Ginoong Hesus og sa iyang paghari sa 1,000 ka tuig. Ikapitong hugna ni sa kapanahonan nga gisgutan sa Biblia. Mao kini ang ikapitong hugna sa kapanahonan. The 7 dispensation of the Bible kung sa English pa. Mao kini ang mga pagtulun-an nga gisaysay bisan pa sa Bible school kung sa mga alagad sa Dios nga nakasinati o nakasabot niini. Mao kini ang gitudlo unsa gayud kining pagbalik ni Ginoong Hesus. Ngayon pa, ang pagbalik ni Ginoong Hesus og ang iyang gingharian. Arang ka excited ta niining pagtulunan kung ngano nga mobalik man si Ginoong Hesus, no? Muna nga kini nga kapanahonan sa miaging mga katuigan sobra na 2,000 ka tuig. Iya kining gisugilon sa iyang mga alagad na mga apostolis ingon man sa iyang mga tinun-an nga siya mobalik gayod. Sa iyang pagkayab ngadto sa pagkabanhaw niya, nagsulti siya nga siyang pagkayab mobalik gayud sa siya sama sa pagkayab nga makit-an nga siya mo paingon ni sa yuta. Una nga unsa man gayud kining pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang kasaysayan sa Biblia atong hisgotan ug atong pagabasahon. Nagaingon dinhi sa Pinadayag kapitulo Kapitulo 19, versikulo 11. Nagaingon din ang uluhan nga ang nagkabayo sa puti nga kabayo. Pinadayag kapitulo 19, versikulo 11, magsugod ta. O kunya nakita ko nga naabli ang kalangitan. Ug tan-awa di usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlan kasaligan ug matuod ug ubos sa katarungan. Siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga. Ug sa iyang ulo dihay daghang mga purong-purong. Og siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og biste nga gikatuslob sa dugo ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Dayon nato largo sa ubos. Og ang mga panon sa kasanlaluhan sa kalangitan nga bistiglino nga manipis, maputi ug ulay kini sila na nagsunod kaniya
na nagkabayog mga maputing kabayo. Gikan sa iyang baba nagagula ang usa ka mahait nga espada nga maoy iyang tigbas sa kanasuran ug siya iyang pagharian pinaagi sa ulisi nga puthaw o magapigis siya sa pigsanan sa mabangis nga kapungot sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kakong padayon nun pagbasa, laktaw ta ngadto sa 19. Kapitulo 19, versikulo 19 sa pinadayag. Og nakita ko ang mapintas nga mananap og ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundalohan ana nagtagbo aron sa pagkigubat batok sa nagakabayo og batok sa iyang panon sa kasundalohan. Og nadakpan ang mapintas nga mananap og uban kaniya nadakpan ang mini nga propeta nga mao ang nagkimo sa mga milagro diya sa iyang atubangan. Nga pinaagi nini gipaysalaag niya ang mga nanagpakadawat sa marka sa mapintas nga mananap ug ang mga nanagsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa linaw nga kalayo ug nagasilaog sa asopri. Ug nga kaduha kanila naibilin gipamatay sa nagkabayo pinaagi sa espada nga nagagula gikan sa iyang baba. Ug ang tanan mga langgam na nagbusog sa ilang mga unod. O nagisgot din nga gubat. Ang kauban ni Ginoong Hesus kung atong isgutan, i-direct nato pag-isgot kay taas man ini kasaysayan. Sa di pamanaog si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan muanhi aron sa pakigubat, caught up kon rapture, giagaw niya ang iyang mga piniling katawhan nga mga balaan. Mao ni preparasyon sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. Human sa rapture, may tabo na ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Kay kinsa may kauban ni Ginoong Hesus? Kadto mga balaan nga mosunod kaniya aron pakigubat nga magbesti sab og maputi ang mga kabayo sab ilang pagasakyan maputi sab nga kabayo. Mao ni nga pakigubat gikan sa langit o pakigubat gikan sa kalibutan. Nagisgot ang Biblia nga ang tanan mga hari, ang tanan sundalo muana na diha sa Jerusalem anha mahitabo ang dakong gubat. Kay unsa maibot pasabot diay? Nganong gubaton man? Di man pwede nga magari si Ginoong Hesus diretso. Kundi gubaton usa. Pamatyon ang mga sundalo. Human nga mga matay sila, maghari na si Ginoong Hesus. Sabta na to, no? Kanang mga sulti sa mga taong inosente, daghan mga panultihon sa kalibutan nga ang kalibutan kuno ang mga nasa basunog kumaabot ang ikatulong gubat. Dili na tinuod. Dili pwede nga musugot ang Dios nga matunog ang kalibutan pinaagig imbento, pinaagig buhat sa tao. Bisan daghan bomba nga gimugna, giimbento sa mga nasod karon, mga banggitan nga manasod, dili gayud pwede nga masunog, matunaw ang kalibutan. Ang nasod nato karon hibalo ba mo ang tibok kalibutan 195 ka mga kanasuran tibok kalibutan. 195. Kanang 195 mo nay harian ni Ginoong Hesus uban sa iyang mga pinili nga mga balaan nga mga tao. No? Sabta na to.
Kanan sulti sa mga tao karon nga mga matay ang mga tao sa tibok kalibutan kay mo abot ang gera, di na tinuod. Kung ay mga matay dili mahurot kay ang Dios magbilin nga iyang paghaharian. No? Kaya by 195 kanasod. Kung ay gera, na ay mga bomba mamboto, ang Dios makahimo sa pagkontrol ni ana kay ang Dios nasayod sa tanan ug ang Dios gamhanan sa tanan. Di ta mahadlok kanang sulti nila nga moabot ang katulong gubat nga matay na ta di na tinuod. Unsa may anion ni Ginoong Hesus mas tunaw na mga matay na mga tao kinsa may iyang ngarian uban sa mga balaan. Mao na ang Biblia klaro kaayo nga nag-andam ang Dios sa mga katawhan nga iyang kauban, iyang pinili nga mahimong sundalo nga gikan sa langit mo'y mogubat dinhi sa kalibutan. Mao na kasaysayan sa Biblia. Nga dinhi sa pinadayag giskot ang gayod nga moabot gayod ang dakong gira mga balaan kontra mga katawhan nga dautan nga giharian sa Yawa. Muna ang Biblia kung imong basahon sa pinadayag, tanan 195 kan nasod, tanan nasod, tanan hari, mopadala sa ilang mga sundalo didto sa Jerusalem. Kanang Israel maunay libutan sa 195 ka mga linibo-libo ka mga sundalo, 195 ka nasod. Muna adto diha mo katap. Ilang libutang ang Israel kay ang Israel may katawan sa Dios nga gipanalipdan sa Dios, gubaton na sa tanan kanasuran. Muna gubat diha. Muna sa paggubat na paghuman sa gubat magsugod na paghari si Ginoong Hesus. Sabta na to, no? Muna nga atong isgutan ang Biblia kuno sa kining isgutan nga paghari, no? Mga kining paghari ni Ginoong Hesus atong basahon dinhi sa Daniel unsa kining mga kamatuoran dinhi. Sa libro ni Daniel. Libro ni Propeta Daniel sa Kapitulo 7, versikulo 22. Daniel Kapitulo 7, versikulo 22. Hangtod ang tigulang sa mga adlaw miabot, og ang hukom gihatag sa mga balaan sa halangdon uyamot. Og miabot ang panahon nga ang mga balaan naghupot sa gingharian. Naghupot sa gingharian. Ang mga balaan naghupot sa gingharian. No? Mauna sa ibabaw sa yuta, pagani sa tigulang sa mga adlaw, kasi man tigulang sa mga adlaw, may iskutan din nga mao si Ginoong Hesus, ang pulong sa Dios. Kay giingon pa ni Ginoong Hesus, sa wala pa si Abraham, daan na ako. Mauna gisgutan din sa Daniel nga ang tigulang sa mga adlaw. Usbon ko sa pagbasa. Dini sa 21, sugdan ato, ngargo sa 22. Ako may tanaaw, Daniel na ngayon, o ang maong sungay nakigubat batok sa mga balaan o nakadaog batok kanila. Kining sungay mga gingarian ni sa Yawa. No? Yawa ni nga dumala sa mga sundalo sa mga kanasuran. Nga lanog na
kadaog batok kanila. Hangtod ang tigulang sa mga adlaw miabot og ang hukom gihatag sa mga balaan sa halangdon uyamot. Og miabot ang panahon nga ang balaan naghupot sa gingharian. Naghupot, no? Naghupot sa gingharian. Dinhi sa Lucas atong basahon. Dagan pa din nga mga bersikulo nga gusto kutan pero mo kuan lang tagamay ra na bersikulo para dali ta mahuman. Lucas sa sarlo ko lista. Lucas 20. Kini sa libro ni Lucas kapitulo 20 bersikulo 17 atong sugdan. Og siya miingon kaniya, sige nun Sus neo, mao kana maayong ulipon, tungod kay sa diyotay kaayo kasaligan kaman di ay. Ikaw ipahimutang nga magbubuot sa napulo ka lungsod. O nga ikaduha midool nga nag-ingon, Senyor, ang imong usa ka mina hindugangan og 5 ka mina. Og siya miingon kaniya, og ikaw pahimutang nga magbubuot sa 5 ka lungsod. Mao na nga nagiskot dinhi magbubuot sa ato pa maghari sa napulo ka lungsod, maghari sa 5 ka lungsod. Mao na kamatuoran nga gisgutan sa Biblia. Nga tungod kay kining mga tao nga gipasambingay ni Ginusos nga gikuan sa mina, pinagigmina sa kung sa kuan pa unsa na pagkasulti karan mina unsa na talanton, no? Kasaligan pa kaman sa talanton nga imong nadawat, ikaw maghari sa 5 ka lungsod. Ikaw maghari sa 5 ka lungsod. Mao dinhi sa mga propeta diskutan nga ang gingian sa Dios sa ibabaw sa yuta yung pa 1,000 ka tuig. Mao na dinhi Daniel na ang gingharian sa mga balaan maghari. Ang 195 ka nasod mao kini ang harian sa mga balaan maghari. Ay gingon ni Ginoong Hesus, mag-antos uban nako maghari uban nako, no? Mao din tinuod nga mao ni ang ikapito nga hugna sa kapanahonan sa Biblia, pagbalik ni Ginoong Hesus og ang iyang gingharian. No, sabdan nato ang pagbalik ni Ginoong Hesus og ang iyang gingharian. Atong pagbasahon dinhi sa pinaydayag hapon. Unsay nasulat dinhi? Dinhi sa pinadayag kapitulo 20 bersikulo 1 atong sugdan sa pagbasa. O kunya akong nakita gikan sa langit nanaog ang usa ka malunda nga sa iyang kamot diha ang nyawi sa bung-aw sa kahiladman nga walay kinutuban. Og ang usa ka dakong talikala og iyang gidakop ang dragon, ang karaang serpente, mga nga mao ang yawa og si Satanas, og iyang gigapos siya sulod sa 1,000 ka tuig. Og iyang gitambog siya ngadto sa bung-aw, og iyang gitabunan kini og gitimrihan kini sa ibabaw niya, aron dili na siya makapasilaag sa kanasuran hangtod matapos ang 1,000 ka tuig. No? Kato pa
paghari ni Ginoong Hesus, pagani sa yuta, pag surrender sa mga katawhan sa 195 ka mga nasod, mga sundalo nga milyon-milyon, tingali bilyon pa ni tungod sa kadaghan 195 gud ka nasod. Muna'y iyahan sa yawa. Pag surrender, ang leader itambog, ang yawa Satanas itambog sa bungaw nga kailadman. Nganuman itambog man. No? Nganong itambog man. Aron sa paghari ni Ginoong Hesus sa iskalibo ka tuig, way magsamok-samok. Kalinaw, kasiguruan, kalipay, kadagaya sa mga panalangin sa ibabaw sa yuta. Pinakadakong pinakadakong kasadya nga panahon, no? Yung sigutan na Jubilee, tinghugyaw na nga mga tuig, matag tuig tinghugyaw. Kaya adto ang tanan tao muadto sa Jerusalem sa Israel na mao kana ang templo ni Ginoong Hesus. Mao nay katumanan nga si Jesus ang hari sa mga Hudiyo. Mao na ang iyang gingarian adto sa Israel. Matag tuig tinghugyaw tanan tao musengit nga si Ginoong Hesus ang hari sa mga Hudiyo. Si Ginoong Hesus ang tinuod nga pagasimbahon. Mao na akong balik-balikong gayod nga tanan tao muila ni Ginoong Hesus. Ang tanan tao musimba ni Ginoong Hesus. Nganuman wala na yawa. Yan ay gahom nga magsamok-samok. Gibilanggo na ang yawa. Ang mga sundalo nangamatay na. Gipamatay sa mga sundalo ang kauban ni Ginoong Hesus. No? Purot na sila. Muna, kalinaw na. Magsugod na ang gingarian ni Ginoong Hesus sa 6,000 ka tuig. No? Naibalo ba mo nga pagsugod sa paghari ni Ginoong Hesus? Wala na mga bagyo, wala na mga sakit. Kaya nga naman, ang yawa mao ay tag-iya sa mga kadautan, mga sakit, balatian. Ang tanan tao sa tibok kalibutan, maayog lawas. Nga naman. Wala may mga sakit. Sapay COVID yan na, nanghilanat yan na. Kalinaw god, gingarian god Ginoong Hesus. Muna nga, dako gayon gisgotan ni Pablo nga ang himaya nga padayag unya kanato dili takos ikagtande ang himaya sa Dios nga mania kanato atong mabatonan. Muna gingon maghari ang mga balaan katawhan sa Dios. Sulod sa 6,000 ka tuig. Limang kaana maghari og mga lungsod 50 ka lungsod sobra pa kay nganuman magdugang 195 ka nasod kada 100 years 200 years pila ka gatusan ka mga tuig magdaghan ang mga baryo magdaghan ang mga lungsod muna mudako ang gingarian sa mga balaan sa ibabaw sa yuta. Mo na gisgutan ni Daniel. Bahin-bahinon ang gingarian ang 195 ka nasod sa mga balaan. Mahunay dakong himaya sa mga katawhan sa Dios. Maghari. Naibalo mamo nga ang paghari ni Ginoong Hesus tanan tao baskog og lawas nganuman. Kanan deuterium gas diha sa dagat pagaminaho na gitagana na sa mga katawhan sa Dios. Akong balik-balikon ang bahande nga na sa kangit-ngit gitagana sa mga katawhan sa Dios nga maghari. Naigisgutan pa diha sa Palawan nga unsanan hybrid na gas
nga way aso, way pollution. Sa ato pagpagari ng Ginoong Hesus, dili na polluted ang hangin. Na mga tao, dili masakiton. Kay ang deuterium gas minahon man na, mawanagisgotan sa mga propeta na bahande na sa kangit-ngit, gitagana sa mga katawhan sa Dios. Minahon kanan des Palawan, kanan sa West Philippine Sea, kanan sa aynan deuterium gas, no, dari sa laod sa Pilar kun sa sana Siargao Island na ada tungod. Maula pinakadako na. Mauna himoon panglungag. Himoon sakyanan sa mga balaan sa mga tao sa tibok kalibutan. Mauna nga wala na pollution. Limpyo ang hangin nga sudopon ginawaon sa mga tao. Tungod kay limpyo, unsay gisgotan sa Biblia. Kung gusto mo mabasa, tudloan ako mo na sa libro ni Propeta Zacarias, the book of Zechariah, no? Nagisgot diha nga walay tao nga di mabuhong sa iyang mga adlaw. Centenarian. Mulungtad gayod o iskal gatos katuig ang tanan mga tao nga magkinabuhi nining labutana human sa iska gatos katuig mamatay siya, kontrolado ra ang ilang panaigon. Tanan tao sa paghari ni Ginoong Hesus, mga makasala man na naharian sa mga balaan, magliwat na sila, liwat-liwat. Pero ang ilang edad, centenarian, esgagatos ka tuig. Kontrolado. Humansa esgagatos, mamatay na sila. Kung ang bata matao, centenarian gapon. Baskog ang lawas, mauna moabot ganito, kung esgagatos ka tuig. Giskutan man ani sa Zacarias. Tinuod ba na kay, kung ang balaan, kung ang taong matarong magari si Ginoong Hesus, amay bagyo, amay sakit, way gira, kay ang yawa, gibilanggo sa kailadman, bungaw, gitrangkahan pa sa Diyos, para di makalugwa, di makalingla sa mga katawhan na bilyon-bilyon. Imagine, 195 na mga nasod. No? Muna, akong balik-balik kong gayod para tamadasig. Matag tuig. Hakoton ang tanan mga tao sa 195 kanasod. Hakoton na og dagkong mga barko. Dayhon dito sa Jerusalem. Bilyon-bilyon mga tao mo ato sa Jerusalem. Gisgotan dia ni Propeta Zacarias. Matag tuig musimba ang bilyon-bilyon nga mga tao dito sa Israel. Mauna ang katumanan nga every knee shall bow, every tongue confess. Tanang tuhod mo piko, tanang dila musugid. Mauna pinagkabibo nga panahon. Tanan tao muadto sa Jerusalem musimba ni Ginoong Hesus, no? Walain pagasimbahon. Kay may tabo na ang gisgotan sa panahon sa mga Diyo paglutos ni Ginoong Hesus. Ikaw ba ngari sa mga Diyo? Oo, ako ngari sa mga Diyo, pero di pa karon, ha? Maabot ang panahon nga si Ginoong Hesus matuman na ang hari sa mga Diyo. Di lamang hari sa mga Diyo. Hari sa tanan katawhan, every tongue confess. Musugid ang tanang dila na Ginoo si Ginoong Hesus. Muluhod ang tanang tuhod, musimba ni Ginoong Hesus. Matag tuig. Naaman si Biblia mo basahon. Na sa Biblia mo basahon nga ang musimba dito kada tuig.
Buhong sa mga adlaw. Giingon po sa English, centenarian is kagatos katuig ang ilang panuigon. Mo na mga kaigsunan. Kung sa Japan karon gisgutan nga 70 mil ka centenarian dito sa Japan. Pagari na Ginoong Hesus, billion lon centenarian. Mao na yung kamatuoran din sa Biblia. No? Mao na yung kamatuoran. Sarto. Naibalo ba mo? Nga ang tanan balaan, mao na gisgutan ni Pablo atong basahon. Roma. Unsa kining gisgutan ni Pablo? Akong gasahon sa gisgutan Pablo. Kinis Pablo ulahi na ning gisgot pero sa mga propeta gisgutan na daan unsa kining umaabot nga panahon gitagna na ni daan sa mga propeta. Akong basahon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18. Giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na karon dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayagra unya kanato. Sa himaya nga igapadayagra unya kanato. Nakigsulti ni si Pablo sa iyang mga tinun-an, panahon sa mga iglesia, panahon sa mga apostoles, no? Kaya ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinalayag sa mga anak sa Dios. Kaya ang kabuhatan na ilalom sa katawangan dili tungod sa kaugalingon pagbuot niini kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang niini diha uban sa paglaom. Kaya ang kabuhatan ipahigawa sa unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot o makaambit kini sa may mayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Pinakat lalom tog karonon kining gisgutan din 21. Kaya ang kabuhatan ipahigawas sa unya gikan sa kaulipnan sa kaulipnan sa mahimayaong kagawasan. Kaya ang kabuhatan ipahigawas sa unya gikan sa kaulipnan sa pagkadonot o makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios, no? Tungod kay ang paghari ni Ginoong Hesus wala na itunglo, wala na sakit. Posible sa akong theory, sa akong una-una, tibuok kabuhatan ba? No? Tanan mga binuhat sa Dios, tanan nga linalang makaambit sa pagkapinadayag sa mga katawan sa Dios. No? Padayon ako pagbasa. Kaya ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Kaya ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan dili tungod sa kagalingon pagbuot nini kundi tungod sa pagbuot nga nagpahimutang niini. Kaya ang kabuhatan ipahigawa sa unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot o makaambit kini sa may mayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. May mayaong kagawasan, no? Kato paggawas nun sila sa mga unsa diha katalagman. Sato pamulong ta diay kining mga palitan mga hayop, mga kahoy unsa diha, no? Munisgutan nato mga langgam, ang mga langgam karon lisod na nato pangitaon tuwa na sa lasang lagyo na. Paghari dahil ng Ginoong Hesus, makaambit ni sila sa wanay kamatayon. Kay gingarian naman sa Ginoo,
muna nga daghan na mga mananap diha. Kung sa uban mga gipanagna sa Biblia nga kining leon dili na nimo kaon og tao. Di na nimo paak ang hayas, di na nimo paak sa pagari ning Hesus. Mga maayo na ni sila kay dominahon na ni sa mga katawhan. Wala na manunukom. Ya na ilaya. Kung emo kuanon naibalo ba mo sa balita sa India? Matag tuig 20 ngadto 30,000 ang mapatay sa pinaakan sa hayas. Kaya ang mga tao dito sa India, ang mga kabus dito, mandakop og hayas ilang ibaligya. Kaya dito sa India, sa Hong Kong, China, naay mga market dito nga buhay ang hayas ibaligya. Kanon man na. Tungod kay nasipyat sila sa pagdakop, daghan mga matay nila, tungod kay mapaakan man sila mga layang nga hayas. Muna nga linibo kada tuig mga matay dito sa India nga gipaak og hayas. Pero pagari ng Ginoong Hesus, di na mo paak, wa na laya. Kalinaw naman, kagawasan naman sa mga tanan kabtangan, no, tanan espiritu. Naigingon nga, ang tanan kabuhatan, ang tanan binuhat, managsama, may espiritu. Kung guys Ginoong Hesus magari, wa na idautan, no? Di na makadaot og tao. Nakabasa ba mo sa history sa Amerika, sa USA? Matag tuig 20,000 ngadto 30,000 ang patay sa gipamaak og sahan. Mga bujog kung mga putyokan. Kay dito sa Amerika, di man dito mahal dito ang dugos. Mao na di nila patyon ang mga putyokan, magkuhan sila dugos, tungod kay allergy ang mga Amerikano sa laya sa putyokan, libo-libo nga mga matay na mapaakan og putyokan diya sa Amerika. O nga, matag tuig 20 ngadto 30,000 ang patay na gipaak sa mga putyokan. Pero paghari ni Ginoong Hesus, wa na mga matay. Matarong naman, no? Wa na may dautan. Muna gitawag og restoration na. Ipasigole na. Yun pa. Ang leon, na may tango ang leon. Kung imo kanon sa kreasyon, sa tunglo, sa pagpagkasala ni Adan o ni Eva, kanang leon, ya panay tango. Ibalo ba mo? Di pa na mo kaon og tao. Di pa na mo kaon og hayop. Usab-sab pa nagsagbot. Gitagna na Biblia. Nga ang leon, di na mo kaon og unsa diha. Di na mo kaon og mananap buhi, kundi mo sab-sab nagsagbot. Naibalo ba mo nga ang hala sa una, may tiil na. Doon kay nakasala, sa iba og ni Adan natunglo ang tanan kreasyon, tanang binuhat. Ang ngaya sa una pinakasikat na mulakaw, mag liog-liog na, tong kay na tiil duha. Pagtunglo na, wala na tiil. Mukamang na. No, muna gisgutan sa Biblia. Muna ang mga leon, di na mo paag og tao. Restore naman, restoration naman ang tunglo mawala na. Ang pagkadonot nga gisgutan din sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 8. Wala na pagkadonot. No? No corruptible. Mauna nga, ipasiguli na. Great restoration. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus, mao kana ang pagsugod o great restoration. Ano man nagisgot man ko great restoration. Na may gamay nga restoration. Ibalo ba mo? Ang nasod garon nga 195 may ilan na balaod nga restoration. Little restoration. Dili kung dako. Kaya ang dako si Ginoong Hesus na. Karon nagsugod na ang mga nasod sa pasiguli.
Ang balaod sa mina karon mining tibok kalibutan, kung magmina ka tumpagon gubon mo ang bukid, human kuha sa mga minerals, ipasig uli na. Kay kung di na mo ipasig uli, di naman ka magkamina, silutan man ka sa gobyerno, i-restore na. Mga naot ang mga tanom, tamna na. Matag kumpanya din sa atong nasod, pag human mina, kaon mga minerals, bulldozer na mga lupa, ibalik, tamna na og mga kahoy. Mao na restoration sa kalibutan. No? Mao na sa tanan, gibuhat sa mga tao sa tibok kalibutan, na anay ila balaod, restoration. Ang sina karon, di lamang milyon, bilyon ang ilang mga tinanom na mga kahoy. Ang mga yuta nga deserto tamna na sa China og bilyon ka mga kahoy. Nagsugod nag-restoration. Pero pag-ari na Ginoong Hesus, muna pinakadakong restoration. Pagpasig uli. Kanya man ninigisgutan man ni Pablo, pasig uli, pahibalik. No? Kung sa yuta, kung sa dagat, nagmugna karon ang mga nasod nga i-restore. Naghimo sila mga artificial, puyan sa mga isda, na igatawag og sanctuary, fish sanctuary. No? Aron, balik pagdaghan ang isda. Mao na nagmugna na sila, nag-imbento, nag-restoration ang mga nasod. Pero sa pagbalik ng Ginoong Hesus, mao na pinagadako nga restoration. No? Mao na kamatuoran mga kaigsunan nga ang tinuod gayod mao kini ang kamatuoran si Biblia nga ang pagbalik ng Ginoong Hesus, maghari na siya sa 6,000 ka tuig. Mao na pinaka usbon ko sa pagbasa. Giisip ko nga ang mga pag-antos nining panahon na karon dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayag-raon niya kanato. Kay ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Kay ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan, dili tungod sa kagalingon pagbuot niini, kundi dili tungod sa pagbuot niya nga mao ang pahimutang niini daw uban sa paglaom. Kay ang kabuhatan ipahigawas sa unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot ug makaambit kini sa mamayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nahibalo kita nga ang tibok kabuhatan na nagduyog sa pag-agulo sa pagbati hangtod karon. Ug dili lamang ang kabuhatan ra, kundi dili kita gayod usab nga nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu. Nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita nga minamon nga pagasagopon. Ato. Pagasagopon, giandam niyang daan aron pagahimayaon. Muna mga kasunan ang kamatuoran din ni Biblia nga gisgutan ni Pablo. Dini sa Mateo 25 ato kuno basahon sa kining gisgutan dinhi. Sa
halain na dahil kani sa sabot sa 24. Parehas sa gapon ni diskuten Pablo nga mahimayaon pagpadayag. Salamat sa mga pulong sa Dios nga atong niskutan kung unsa gyud kining kamatuoran nga pagbalik ni Ginoo no gayud kana ang katumanan sa mga panagna sa mga propeta. Mingon ang mga propeta sa unang panahon, kalami unta kung makaabot ta ni anang panahon na sa pagbalik ni Ginoo. Kadagaya sa mga panalangin, kalinaw, kagawasan sa mga katauhan sa tibuok kalibutan. Muna mga kamatuoran sa Biblia, mga kaigsunan, nga kinahanglan gayud nga ang tanan. Kas 27. Unsa kining gisgutan sa Juan 10:10 atong basahon? Ngayon din nga ang kawatan mo anhi aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Ako miani aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagkabaton ini sa madagayaon gayud. Mao na si Ginoo sa sayang pagbalik makabaton ang mga katawhan tibok kalibutan sa kinabuhing madagayaon gayud, no? Kinabuhing madagayaon gayud. Mao na wala na itunglo. Wala na kasamok. Di na magantos ang mga tao. Karon, tanan tao nag-agulo, tanan tao nag-antos, tanang tao mo reklamo sa tibok kalibutan. Nganuman, bako pa nga ni magsugod ang suga, nagbagot-bot na, nag-antos na tungod sa kapaso. Iba? Bagbot-bot na, dili lamang bagot-bot. Dagan mga tao na dunggan ako, mamalikas pa. Di ba? Mamalikas pa sila kay sobra kuno kainit. Bago ba nga mo balik ang suga? Nagagulo, nagantos sa kalisdanan ton kay ang kalibutan karon na patas tonglaw. Wa pa man mo balik sing Ginoo. Ya pa mamagari, ya atas tonglaw. Musige na nga ni uyan. Di lamang magutbot. Balikas ka ron ang mga tao. Naay tao nga akong amigo, ningon. Kining uyan og tao pa ni. Hagito na akong sparring. Kaya akong mga humay nabasa. Nanubo na ng gamot. Nadamit siyang humay. Kaya kung tao pa, sparringon nila. Kay ulan man. Libo-libo ka mga tao mamalikas sa ulan. Tuo ba mo? Libo-libo, milyon-milyon ng mga tao mamalikas sa suga. Ang mga scientific ng kanil karon nagplano na nga mulayas na din sa kalibutan. Gamadto na kuno sila sa lain planeta. Kay sobrang ang kainit. Mabot ko ng panahon ingon sa mga science na di na magwanta kainit sa kalibutan.
Una malayas na sila hanto sa daing planeta kay bugnaw ko dito. Limang ka. Mo na imbento sa mga taong inosente. Pero ang katawan sa Dios, ang alagad sa Dios magtodlo. Anagayoy dapit nga gitagana sa Dios nga wala nay init og ulan. Wala nay bagot-bot. Wala nay pamalikas kay nganuman. Mao manay giandam sa Dios sa iyang mga katawan, no? Kalinaw na kay ang Great Restoration maabot wala na init. Hibalo ba mo sa creation sa wa pa si iba o gadan magkasala? Sa wa pa si Adan magkasala, nagisgot ang Biblia nga si Adan ug si Eva milakaw sa kabugnaw sa hangin. Presko. Pero karon tunglo naman, wala presko balikas na mga tao. Niaman ta sa panahon sa tunglo tungod sa kasalanan sa mga tao. No? Mao na gingon pa sa Biblia sa daan sa ikatulo, ikaapat nga hugna sa panahonan. Tungod sa kasalanan sa tao, gidugang ang mga kalisdanan, gidugang ang balaod. Daghan ang tao nagantos sa unang panahon tungod sa kasalanan. Pero tungod sa kadagaya sa grasya, gisgotan ni Pablo, i-restore na, ipasig-uli na, mahimo na tang maka-abel. Naibalo ba mo nga, pagsugod sa paghari ni Ginoong Hesus, ang tanan templo sa mga Kristohanon, sa mga kanasuran, kay ang usa ka Kristohanon maghari man siya 5 kalungsod na 10 kalungsod. Iyang palasyo sinaw-sinaw, minahon ang tanan mga bande, mga bulawan. Unsa diha nga mga gwapong mga mutya sa kadagatan, mga perlas. Muna ang paghari ni Ginoong ana agayod sa pinaka mahimayaon nga gingharian. Muna gingon ni Pablo, ang tanan gigipaubos iga pataas. Ang tanan nga gipataas iga paubos. Muna sa paghari ni Ginoong Hesus, ang tanan niyang mga balaan iga pataas na. Naanay mga trono, mga mansyon nga sinaw-sinaw. Muna kamatuoran sa Biblia nga ang pagbalik ni Hesus mao kana ang ikapitong hugna sa kapanahonan sa Biblia, paghari og 1,000 ka tuig. 1,000 ka tuig. Mao na kamatuoran. Mao na mga kasunan nga kung kita matingwaon, pwede tag makaabel, makadangat ta ni anang gingharian ni Ginoong Hesus. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Mag-antos uban nako, maghari uban nako. Mao na giskutan Daniel. Akong basahon pag-usab. Sa di pa ta magtapos. Daniel. Isgot din nga hangtod ang tigulang sa mga adlaw miabot. Ato pa miabot din sa yuta. Pagbalik ni Ginoong Hesus, og ang hukom gihatag sa mga balaan salang don iyamot. Og miabot ang panahon nga ang mga balaan naghupot sa gingharian. 195 kan mga nasod maghari ang mga Kristohanon diha. Way kamatayon na. Immortal na ang mga kinabuhi sa mga Kristohanon, wa na'y kamatayon. Pero ang mga tao sa kalibutan nga magliwat, is gatos sa katuig, sila pagatunglohon. Muna ay diskutan ni Pablo nga
ang mga pag-antos nato nining kalibutana dili takos ikagtande sa himaya nga igapadayag raon niya kanato. Sa himaya nga igapadayag raon niya kanato. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Ang nag-antos uban nako, maghari uban nako, sulod sa 1,000 ka tuig. Atong padayonon, na ito mo yana. Human sa 1,000 ka tuig, ang gibilanggo nga yawa si Satanas, si Lucifer dito sa kahiladman sa buong abuhi ana. Pagbuhi, maunay katapusan gubat. Kay ang yawa gi buhian, ang tanan giharian sa mga balaan giharian ni Ginoong Hesus. Mo rebelde na sila. Pero kasara na sila. Ang Biblia naggisgot nga og paulanan sila kaayo gikan sa langit. Mga sunog silang tanan. Mo na katapusan diha. Ang Dios may magsunog sa kalibutan. No? Matunaw ang tibok kalibutan, mga katawan nga mga dautan. Mga matay na sila. Kay ang kampo sa Jerusalem libutan man na sa tanan bilyon-bilyon nga mga tao. Kay gibuyaan naman ni Ginoong Hesus ang human naman ang 1,000 ka tuig. Ang Biblia na isgot nga buhian human sa 1,000 ka tuig. Og ang bilyon-bilyon nga mga tao musupak na mo rebelde. Pag rebelde, mao na kamatuoran Biblia nga tibok kalibutan na sunogo na tunawon. Sabta na to. Mo na klaro diha. Mo na sa sunod datong ako man nagbalik-balik pa isgotan nato ang ikawalong hugna sa kapanahunan. Ika-9 hugna sa kapanahunan sa Biblia. Mao na nga mga pagtulunan diha. Mao na nga sa ikawalo na isgot diha. Ang tanan nga matay, ang tanan na bilanggo diha sa espiritong mga bilangguan diha sa kiladman sa yuta, matubang na dito. Mao na isgotan sa ikawalong hugna sa kapanahunan. Hukman na ang tanan katawhan, tanan anghel human sa paghari ni Ginoong Hesus. Mao na ikawalong dispensasyon sa Biblia. Mga tubang ang tanan. Dalang ko kutob. Mao na pagpadasig nato. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan nga salamat sa Ginoo nga may kahigoyran pagyapon kita kay kining mga adlaw karon, mga bulan, tuig niya panarta sa panahon sa grasya. May katgawasan pa nato, may katungod pa nato sa pakigambitay sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Gawas nun pa ta nga modawat kay kita na ay kaugalingon pagbuot, no? Gitugutan ta sa Dios nga makapili, makahanap ta unsay pinaka maayo sa atong kinabuhi. Mga sa mga espirituhanon mga butang, tingwaon gayud nato nga masayod ta sa kamatuoran. Kay gingon sa Biblia, og ang kamatuoran maghatag kanatog kagawasan. Kon masayod tas kamatuoran, gawas nun ta di ta mahadlok og linog gubat. Okay, di amat tas kamatuoran. Anong madlok man ta? Nasayod gud tas kamatuoran. No? Mo na di ta mahadlok. Gira unsa diha, linog unsa diha. Mga sakit di ta mahadlok. Preparado na ta so kay naata sa kamatuoran. They shall know the truth, and the truth shall make you free. Kamo may balos kamatuoran, o ang kamatuoran maghatag kaninyong kagawasan. Di tamadlok linog, di tamadlok gira. Salamat sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ang ngalan ng Ginoong Hesus. Amen o kami.